Guys, good morning guys. So, ato ta sa likod kay magtuba taog saging tundan kay guwang naman. So, ari ta sa likod guys. Guwang naman atong putlon. Yes, Kamot mo kagunan. Ipatingin ka ng putos, oh. Ari, dapit. Daag batong eh. Ya. Asa ka te? Kuwag tundan. Oh, pero yung jimboy ka sa rin mo to doon. Uwang na. Dagko na ginawan mo. Riki na. Oh guys. Ito siya guys. Balik ka. Ito guys. Diki naman buti.
Asa man kahoy? Laag na. Pila. Pila. Ginsa. Hmm. Nato siya giso nga wala na mas kuan. Hindi ko. Laag na ni ate. Wala na si Laag mo nila ni ate. ma-slide ka diya hoy. Guys, thank you guys. Sumanamig kuan tuba og saging. Bye-bye. Hubot.